everyone! Welcome back to my YouTube channel. And for this video, kay padong may manguha o bamboo shoot or dabong in Bisaya. And akong ipakita sa inyo ha guys kung saan ako pagluto ang dabong. So, keep on watching! Man. Oh, see? Mukbang na. Ilan ni kabuok oy. Sa paon ganina kaya hindi mabusdot. Isa oy. Pika na agad mo. Oh, ano mas paano? Ani na. Ah, mga usaw. Ano ni kay ka? Bit naman. Ito ba? Ang kana da. Pero pa ka kung anak mo. Punuan. Diksi ah. Kumba. Ba oy. Hindi takot di. Ano ya? Ay, mambaw. Lupa ay. Hello guys, ato na ning taguron ang bamboo shoot or dabong para magluto na ta. Ow. Actually guys, sa una dili jud ko mukhaon ning dabong kay kanang di ba noon naman ang dabong no nga pait. Then nakatilo ko utan sa una ba paitan ko. Nya moto nga dili jud ko mukhaon. Nya after ato kay nakatilaw ko og kanang dabong nga sa gulag sardinas, i-try na ko kaon. Lami man di ay. So moto ganahan ako. Ganahan ako mukhaon. Samot ako yung maluto guys, lami kayo. Wow! Pero pag utanon ang dabong guys, di kay ko hilig mukhaon. Pag kuan lang, pag gisalon lang. Lami.
Saba kay mong baktin guys. Kanon siya ba kanang kanon ganin sa mama kanang hanaon og paap pa. Maldita kay yung kuan inahan. Actually guys, ganahan man ang uban mo lukaon sa akong mga nilutuan. Mutapo lang yun ko sa yung luto guys. Labi nagkanang init kay ba. Nahang mangud akong mata. So by the way guys, ang akong isagol aning dabong kay sardinas ra. Simple ra kay siya nga pagkaluto gud sardinas, ding lamas nga ahos ug sibuyas, bombay, then sibuyas dahonan, sili, nora, then seasonings, patis. Ano ra guys? Kung nanggod ko lahi ko magluto kay kung magluto ko dili kay ko kanang hilig bitaw. Kanang bitang pareha nang daghan kayo gibutang lamas. Ug ganahan guys kay bahuan ko. Later. So guys, wala na ko og tagod ang dabong or bamboo shoot. Mix is ato ana ni siya. Ang uban guys kay butangan og asin, kumutan bitaw siya guys kay para mawala daw ang pait o muhumok daw. Ako dili siya kumutan ako og asin. Ako siyang lapuan ba. Butang tubig init. So keep on watching. So guys, magpainit na taog tubig.
few moments later. Hello guys, naluto na amo ang dabong. Then napod mi utan. Utan nga kalabasa. Let's eat. Then napod mi kalamansi juice. Ham naman daan. Kaon ta guys. Kalamansi juice. By the way guys, manang may panghinaw. Tara, let's eat guys. Ang gani ba? Ang gani? Sabong. Try ninyo guys, wala pa naka-try liha. Pwede sa butang ninyo kayo. Century tuna. Or mga karni. Sardinas. Para mo ka sardinas. Yan nakabiyos ko itong kita dito itong bako. By the way guys, tingog akong kaon ron pa mahop. Paniod to. Panihapon. Ano? Ang? Slum. Sakto las kamay. Rice again. Busog ka? Nahan kayo.
Bitawi guys, hayang na siya kay nangisili. Busog na ko guys. Singutan ako eh. So, more to guys. Please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.